Ubay-ubay na usab ng mga kalihukan ang gitagad ni Gobernador Ruel Ragay. Digamo nining mga nanglabay nga simana pinasubay gyapon siya padayon nga pagdumala sa rendas pangagamanan sa kagamanan provincial sa Negros Oriental. Kini mo'y unod sa lain usab nga ugna sa Provincial Report Agosto 23 tuig 2014. Nagpadayon ang kusganon nga lakang sa kagamanan provincial alang sa mga paningkamot pagduso alang sa natural nga pamaagi sa paguma gamit ang organiko nga buno. Kini nga kusganon nga lakang ang gipahimutang pinaagi sa gimugna nga Negros Oriental Organic Agriculture and Management Council kun NUAMC. Subay niini, subling gipadayag ni Gobernador Digamo ang iyang kusganon nga awhag alang sa buhatan sa agrikultura nga dugangan pa ang mga paningkamot alang niini nga mga katuyuan. Kini gipabot ni Gobernador Digamo atol sa pinakaulahing panagtagbo sa Konseho Baguhay lang sa padayon pa karon nga gipalambo nga pasilidad sa Barangay Agricultural Development Center kun BADSI sa Barangay Katigugan sa lungsod sa Siaton. Giila ni Gobernador Digamo ang gihimo nga seryoso nga paningkamot sa buhatan sa agrikultura alang sa giduso nga tinuoray nga organikong pamagi sa pang-uma dinhi sa lalawigan. Apan kinikinahanglan pa nga dugangan tungod kay buot niya nga makabot gayud ang gipangandoy nga food sufficiency dinhi sa lalawigan pinaagi og gikan sa organic farming. Kinipinsubay gyapon siyang katuyuan nga mamahimong luwas ang mga katawhan sa daotan nga epekto sa mga chemicals nga gigamit sa mga kaumahan. Kini nga pamaagi ang nagdala sa mga programa sa gahimsog sa panlawas ug ingon usab sa paginabuhian nga unod siyang giduso nga sa probinsya magdigamo ta. Sa among seryoso na panawagan na gawas na muhatag ta og insakto ng mga kulit. Seryoso sa bagong panawagan sa organic farming. So, gawas na kini ang mga usa ka baka ako kini ito sa birthday. Kung siya itlawagay, samtang atulusab sa mong kaliukan formal nga gitunol ni Gobernador Digamo ang usa ka baka alang sa Barangay Katigugan. Kini kalakip gyapon sa lakang sa kagamanan provincial alang sa pagpalig-on sa mga kahimanan aron mapauswag ang panginabuhian sa mga katawhan ilabi na gayud sa kabukiran. Amo kini pagampingan o ako kini gihatag sa usa ka mag-uuma diri sa Barangay Katigugan. Magpadayon nga mamahimong kalakip sa mga sentro sa mga programa sa kagamanan provincial ang pagpalambo sa produksyon sa umahan dinhi sa lalawigan. Kini nga paningkamot ang mato ni Gobernador Digamo kinahanglan nga magsubay sa direksyon alang sa paggamit sa organikong pamaagi sa pag-uma gamit ang organiko nga buno. Usa sa mga sentro sa mensahe nga gipadayag ni Gobernador Digamo atol sa gipahigayon nga awarding ceremony sa matag tuig nga mananaog sa gulayan at palaisdaan alay sa kabataan kun GPAC o gila usab nga Rapid Rural Development kun RRD. Giangko ni Gobernador Digamo nga kalakip sa mga dagkong hagit sa iyang pamunuan ang pagpauswag sa abot sa kaumahan aron makabot usab ang iyang gipangandoy nga self-sufficiency sa supply sa pagkaon dinhi sa lalawigan. Gipabot ni Gobernador Digamo yang dakong pasalamat ngadto sa tanan nga mga tunghan nga padayon nga misagop sa maong programa sa kagamanan provincial. Sila nahimong lig-on nga tambayayong sa kagamanan provincial alang sa katuyuan pagpalig-on sa supply sa pagkaon dinhi sa lalawigan. Kini nahimo usab nga kahimanan alang sa pagtudlo sa mga kabataan sa kamahinungdanon sa pagpananom ug utanon dili lamang alang sa ilang panginabuhian kundi alang usab pag-atiman sa ilang maayong panawas. Subay niini, mato ni Gobernador Digamo, magpadayon ang kusganon ng lakang sa kagamanan provincial alang niining mga programa nga gidumala sa buhatan sa agrikultura. RRD project or Rapid Rural Development Project of which GPAC is under this program of the provincial government. Ang RRD project will not only focus on GPAC, this will also focus on all aspects na maka-improve sa quality of life of the people of Negros Oriental. Karon, bilang inyong gobernador,
pagsugod na akong lingkod, nakikistorya na ko sa mga taga-provincial agriculturists. What will be the best what will be the best thing to do in order to improve the production dili naman sa gulay, dili sa tanan. Improving the production of rice, corn, o kuban pa. Doon na tayong mga strategiya na ipanghimo ni Ana. Karon tungkol kay ang akong programa, nakapokus man sa health. Kaning centerpiece program na health. Because as governor of this province, I want to help the people of Negros Oriental. Health means health, education, livelihood, and other programs and projects for peace and development. Wala ko masayon niya na tungod kay na nato ang probinsya sa Negros Oriental as country manageable and development ready province of Negros Oriental. Nadeklara na nako to dili tungod nako. Kung dili tungod ka na sa atong panaghiusan kusog para nato makabot ang tinuray nga kalinaw sa atong probinsya. Magkabot lamang nato kini pinagi sa pagtambayayo o pinagi sa paghatag o insaktong mga programa sa ato ang mga katawan. Padayon nga magigalayo ng kagamanan ng probinsyal tali sa nagkadang sektor aron tinuuray nga masulbad ang suliran sa insurensiya dinis lalawigan. Magpadayon usab ang kusgado ng suporta sa kagamanan ng probinsyal alang sa mga paningkamot aron mas mapalig-on pa ang lakang kalabot sa crime prevention ug crime solution dinis lalawigan. Mga pamahayag nga giluwatan ni Gobernador Digamo atol sa pinakaulahing hugna sa panagtagbo sa Provincial Peace and Order Council kon PPOC dinis lalawigan. Dako ang kalipay ni Gobernador Digamo nga padayon nga nakaani og positibong resulta ang mga paningkamot sa nagkadang ahensya sa kagamanan kalabot sa pagpatunhay sa kalinaw ug kahusay dinis lalawigan. Una nini, mong kasayuran nga padayon nga mikunhod ang puwersa sa New People's Army nga galihok dinis lalawigan sa Negros Oriental. Base sa datos nga gipadayag sa mga kasundaluhan, giulagway nga dili nakahadlukan ang puwersa nga galihok sa habagatan nga bahin dinis lalawigan. Kini tinuray nga mikunhod na gayon og hinuon ilang gidala ang ilang kalihukan sa amihanan nga bahin sa lalawigan patabok na ngadto sa Negros Occidental. Kini mato ni Gobernador Digamo mo'y resulta sa kusganon nga kampanya sa Internal Peace and Security Operations ug ang panagtambayayong sa tagkadiyang sektor dinhis lalawigan. Samtang lain pa nini ang taho nga padayon nga mikunhon ang crime rate sa Negros Oriental diin mo'y nakatala og pinakamaba nga numero sa tibok Rehiyon 7. Kinimato ni Gobernador Digamo, dako kayong kalambuan alang sa padayon nga paningkamot sa kagamanan probinsyal aron pagdani og mga mamuhunan nga mosulod dinis lalawigan. Kini ang ngayon nga mapahimuslan, ilabi nining mga panahona nga nahimong dasig ang aspeto sa patigayon dinis sa Negros Oriental tungod sa nagpanghitabo nga katalagman sa mga silingan nga mga lalawigan sa Rehiyon 7. Dugang pagayod ang kusganon nga kampanya sa kapulisan batok sa ginadiling droga nga gipadayag pinaagi sa sunod-sunod nga pagkasikop sa mga giilang personalidad nga nalambigit sa ginadiling droga dinis lalawigan. Sa kinatibukan, mato ni Gobernador Digamo, makadasig kayo ang mga kasayuran nga ngayon usab nga masayran sa mga katawhan dinhis lalawigan. Apan kini matod sa pamuno lalawigan, gadala kanunay og dakong hagit sa tanan nga mga namunuan sa kagamanan aron kini dili lang mapadayon kun dili mapanalipdan og mamahimong malungtaron. Masimuon nga kusganon sa kagamanan probinsyal ang mga lakang alang sa pagkabot gayon sa mga katawhan ilabi na sa kabukiran. Kini matud sa pamuno lalawigan, pinaagi sa nagkadayang mga proyekto ug mga serbisyo nga gipaduol o gipahimutang sa ilang mga tugkaran. Pamahayag ang gipadayag ni Gobernador Digamo atol sa gipaygayon nga inaugurasyon sa ubay-ubay nga mga proyekto nga gipahimutang sa kagamanan probinsyal alang sa lungsod sa Basay. Gipangunahan ni Gobernador Digamo kauban ni Mayor Maki Kanyemaki ug mga opisyalis sa nagkadiyang kabaranggayan ang gipahigayon nga kalihukan. Unang agyatagan o pagtagan ni Gobernador Digamo ang gipahimutang nga mga proyekto sa Balos High School sa Barangay Balos. Kini ang gilangkuban sa usa ka footpath
ug ang ilang bag-ong gimugna nga pasilidad sa stage nga mga proyekto nga ilang gihanyo ngadto sa kagamanang probinsal. Mukabat sa kinatibukan nga 525,000 pesos ang pundo nga gigahin sa kagamanang probinsal alang sa duha ka mga proyekto sa tungaan. 325,000 pesos ang gipahimutang alang sa pathway, samtang 200,000 pesos ang alang sa stage sa tungaan nga matod sa mga magtutudlo, dako na kayong kalambuan sa ilang tungaan. Kini matod ni Gobernador Digamo, mga pasiuna lamang sa mga proyekto nga gipaangay ug andam pa nga ipaangay sa kagamanang probinsal alang sa kinatibuk-an nga lungsod sa Basay. Gani, adunay mukabat sa laing 4 milyones pesos nga kinatibuk-an nga gahin gikan sa kagamanang probinsal alang sa nagkanang proyekto sa lungsod sa Basay. Ug ako bilang representante sa katawan sa Negros Oriental, ako kining turnover ngadto sa ato ang pinalanggang mayor, ang ato ang mayor si Mayor Bida Kanyamaki. Estudyante, kami ni Mayor Bida Kanyamaki naghiusa sa among commitment para nato mahatagan og insaktong edukasyon ang atong mga kabataan dinhi sa Barangay Balos. Muna naningkamot mi ni Mayor Bida nga makahatag yun mi og mga proyekto nga makapalambo sa edukasyon dinhi sa Balos National High School. Mauni nga mitumaw ang atong proyekto nga mobalor og 325,000 ka pesos nga concreting of road. Dili naman ni siya tatlo. Tato pa, ang inyong barangay captain, tumulusab sa panglibasog sa inyong mga barangay official, ang mga barangay councilors, namugna kini mga proyekto, improvement of road, Barangay Balos, 500,000, repair, improvement of irrigation canal, Balos, ang nangayon nini ang barangay officials, pinaagi-usab sa inyo ang mga farmers association, 40,000 ka pesos, doon na po kinipundo, ang ikatulo, ang construction of evacuation center Barangay Balos mo kantidad og 400,000 kaning tanan doon na mga pundo and hopefully in the near future iya binang tumanon kapila na siya ni comment na ko ni Saad Mayor Maki tagaan ta kadihagkuan pubutangan na to nag dalan gikan sa poblasyon padung sa Balos karon gihatag na. Samtang dugang pangamakaliukan ang gihatagan usab og pagtagad sa grupo ni Gobernador Digamo ug Mayor Kanyamaki mao ang inaugurasyon sa laing mga natapos nga proyekto alang sa lungsod sa Basay. Kini ang gilangkuban sa gipahimutang nga concreting and improvement of road shoulder sa provincial road sa barangay poblasyon. Mukabat sa 1.05 milyones pesos ang pundo nga gigahin sa kagamanang provincial alang sa mga proyekto nga gitudlo nga usa sa mga prioridad sa lungsod sa Basay. Samtang dugang pagayod nini nga mga proyekto ang natapos nga gipailuna sa kagamanang provincial alang sa lungsod sa Basay mo ang street lighting sa barangay poblasyon. Sa kinatibukan, mato ni Gobernador Digamo, kini padayon nga kahimanan alang sa pagkabot sa mga katawhan sa lagyong dapit ning lalawigan. Kini dugang ni Gobernador Digamo, mga lig-on nga kahimanan alang sa padayon nga pagduso sa ilisgutan sa Kalinaw ug Kalambuan dinis lalawigan. Kini labi na gayon nining panahon na nga nadeklarar na ang lalawigan sa Negros Oriental nga conflict manageable and development ready. Subay nini, dako kayo ang pasalamat nga gipadayag sa mga katawhan sa lungsod sa Basay ngadto kang Gobernador Digamo subay sa maong mga kalambuan. Kani mas niilit ang amo ang panagpanayayo para na makatagan kayo kung saktong kalambuan ang lungsod sa Basay. Because as governor nga pinili sa mga lungsuranan sa Basay, seryoso ko na nakikatugang ninyo. Seryoso ko ang mahatag ng mga programa o proyekto ninyo. Gani, dili lang sa mga proyekto na pisikal, kundi ang mga livelihood program sa saan pinatagan na ito pagtagal.
Samtang dakong pasalamat ug kalipay ang gipadayag ni Gobernador Digamo ngadto sa kadagkuhan sa Department of Agriculture subay sa ilang gipasiugdahan nga El Nino Caravan dinhi tibuok lalawigan. Kini subay sa gipagula nga kasayuran sa pag-asa nga posibleng moigo ang El Nino o hulaw sa hinapos nga bahin sa Agosto karon tuiga ug gilauman nga mulungtad hangtod sa Marso sa sunod tuig. Kini mao karon ang gipangandaman sa Department of Agriculture kauban sa buhatan sa agrikultura ug veterinaryo sa kagamanang probinsyal. Kini aron mapangandaman ng daan ang dautan nga epekto sa El Nino, ilabi na gayud alang sa mga pananom ug kahayupan dinis lalawigan. Gikalipay ni Gobernador Digamo ang kasayuran nga adunay mga lakang aron maandam ang mga tanaman ug kahayupan sa dautan nga epekto sa El Nino. Matod ni Gobernador Digamo, kinahanglan nga masayran ang mga batakan nga lakang aron maminusan ang epekto sa El Nino ngadto sa panginabuhian sa mga katawhan. Ikan sa mga private sectors, ikan sa bili, ikan sa... Subay nini gimanduan ni Gobernador Digamo ang mga nagdumala sa buhatan sa veterinaryo nga mukanao gayud sa mga kabaranggayan aron daling mapalapnag ang mga pagpangandam kalabot sa El Nino. Subay nini gihangyo usab ni Gobernador Digamo ang mga katawhan ilabi na gayud ang mga mag-uuma nga moduol usab sa ilang mga opisyales ug makig-alayon aron mamahimong hiniusa ang mga lakang kalabot sa pagpangandam batok sa daotang epekto sa El Nino phenomenon. Kanunay na himong dakong tipik sa mga paningkamot sa kagamanang probinsyal ang pagatiman sa mga panginahanglan sa sektor sa edukasyon dinis lalawigan. Busa matod ni Gobernador Digamo, matag kalihukan og programa sa mga tunghaan dinis lalawigan ang kanunay niyang gilang nga mahinungdanon. Kinisubay siyang baruganan nga obligasyon gayud sa mga namunuan ang pagpaedukar sa mga kabataan isip mo'y pundasyon sa lig-on nga katilingban. Kini mo hinungdan nga usa gayud ang natad sa edukasyon sa sentro siyang giduso nga sa probinsya magdigamo ta. Usa sa mga sentro sa mensahe nga gipadayag ni Gobernador Digamo ngadto sa mga magtutungha ginikanan og mga sakop sa PTCA sa Negros Oriental High School Baguelan. Si Gobernador Digamo ang usa sa mga dinapit nga bisita ug mamumulong atol sa buong kalihukan nga usa sa iyang giulagway nga nahimong luna aron iyang mapadayag ang iyang baruganan sa nagkadiyang hinisgutan karon sa lalawigan. Kini labi na gayon alang sa natad sa edukasyon nga matod ni Gobernador Digamo, andam kanunay ang kagamanang probinsyal nga mohulip sa mga kakulangan sa nagkadiyang tunghaan dinis lalawigan. Kini mo hinungdan nga sulod na sa taas ka panahon usa sa mga programa sa kagamanang probinsyal mao gayud ang katukuran ng mga school buildings ug ang suporta alang sa mga magtutudlo. Samtang subay sa kusgaron nga suporta sa kagamanang probinsyal alang sa sektor sa edukasyon, gipadayag ni Gobernador Digamo ang iyang kaandam nga mobahin og 2.5 milyones pesos alang sa nagkadiyang panginahanglan sa Negros Oriental High School. Kini matod ni Gobernador Digamo, dugang lamang sa mga kasamtangan nga programa nga gipahimutang sa kagamanang probinsyal alang sa Negros Oriental High School. Niya kita karon nagkatato pinaagi sa usa sa tumong og tingala. Ang paghatag og konsensato ng edukasyon para sa atong mga kabataan. Tungod kay ang pagpa-eskwela o paghatag og edukasyon sa usa ka bata na kinahanglan kini sa usa ka komunidad. Mutuo mo na ko ini. Diba? So kitang tanan adunay role para nato mahatagan og insaktong edukasyon ang usa ka bata dinhi sa Negros Oriental High School. Murang santo sa unang nauna ang health program sa provincial government. Unsa man ang health? Health, education, livelihood, and other programs and projects for peace and development. Wala akong musipyan niya mga kaizonan because just very recently we declared our province as conflict manageable and development ready province insofar as insurgency is concerned. Tulong pa ko katuloy ninyong gobernador. Tulong pa ko katuloy ninyong gobernador. Bakasyon na ko kahita ang mga MPA nini ato ang probinsya. Tulong sa diskarte
pinupre tungod sa diskarte nga praktikal kahimo nato nga atong mga amigo mga English na pakatod nato dito sa Negros Occidental o kaka sa nangihingan ato rumubuyo sa Negros Occidental ayong mabalik din sa Negros Oriental kay gusto ko mahimo ng insurgency free province of Negros Oriental. Akong gihatagan og seryoso nga pagtagad ang atong mga katawanan sa kabukiran. Iayo nato ang mga kadalanan. Iayo nato ang mga kadalanan sa inyong mga buwis. Gihatagan nato silang tubig. Gihatagan nato silang kuryente. Gihatagan nato silang livelihood assistance para makabaton sila adunay gobyerno o nagtagad o nagtalangga nila karong mga panahon. Gipadayag ni Gobernador Digamo ang dakong pasalamat o kalipay sa tanan nga sektor nga nagtambayayong alang sa pagpalambo sa mga programa alang sa paugnat sa kusog dinhi sa lalawigan. Ang mga kalihukan ug laka nga sama nini dako na kaayong tabang alang sa mga gihimong paningkamot sa kagamanan probinsyal alang sa pagduso sa sports development programs dinhi sa Negros Oriental. Mato ni Gobernador Digamo, bisan asang ilisgutan sa pangagamhanan, mahinungdanon gag kaayo ang abag gikan sa nagkadayang sektor. Kini ubos sa kasayuran nga dili gayud maabagatanan sa kagamanan ang pagtubag sa tanan nga panghinanglan sa mga katawan. Mensahe nga gipadayag ni Gobernador Digamo atol sa pagbukas sa second season sa Intercollegiate Basketball Championships nga gipasiugdahan sa School Sports Association of Negros Oriental Kunsano. Kini nga Intercollegiate Championships ang gisalmutan sa nagkadayang colleges and universities dinhi sa lalawigan sa Negros Oriental. Subay niini, dako kayo ang pasalamat ni Gobernador Digamo ngadto sa mga nagdumala sa Sano tungod kay kini komplemento man kaayo sa padayon nga pagpatuman sa kagamanan probinsyal sa Sports Development Program. Subay niini, gipasalig ni Gobernador Digamo nga abri kanunay ang kagamanan probinsyal nga making alayo ni bisan kinsa alang sa pagpalambo sa programa sa sports dinhi sa lalawigan. Padayon nga abri ang kagamanan probinsyal alang sa pahigtambayayong tali sa nagkadayang sektor o kaugpungan alang sa nagkadayang hinisgutan dinis lalawigan. Kino kanunay ang giduso nga batasan ni Gobernador Digamo human siya mihupot sa rendas pangagamanan sa lalawigan ngadto sa nagkadayang sektor dinis lalawigan. Baruganan ni Gobernador Digamo dili mamili ang kagamanan probinsyal o grupo o kaugpungan tungod kay ang pagtubag sa panginahanglan sa mga katawhan dili lamang obligasyon sa kagamanan. Kanunay nagtuo si Gobernador Digamo nga gikinahanglan ang abag sa nagkadayang sektor aron mahimong hiniusa ang pagtubag sa nagkadayang suliran. Mensahe nga unod kanunay sa matag higayon nga si Gobernador Digamo ang dapiton isip bisita o mamumulong sa usa ka kalihukan. Baguhay lang, nahimamat na usab ni Gobernador Digamo ang mga sakop sa Guardians Brotherhood sa Tanhay City Chapter alang sa ilang induction of officers. Sa kanunay, gipadayag ni Gobernador Digamo ang iyang kaandam alang sa pakigalayon ngadto kanila tungod kay sila adunay mga abilidad ug panghuna-huna nga makapalig-on sa pagpatuman sa mga programa sa lalawigan. Subay niini, pamahayag ni Gobernador Digamo, dako sila og kaakuhan sa tumong nga buot kabuton sa kagamanan probinsyal nga mao gayud ang insurgency-free province of Negros Oriental sa dili madugay.
Padayon nga maningkamot ang kagamanan probinsyal alang sa pagtubag sa mga panginahanglan sa mga tunghaan dinhi sa lalawigan. Makanunayon nga mensahe ni Gobernador Digamo sa matag kalihukan sa nagkadiyang tunghaan dinhi sa lalawigan nga iyang gitambungan. Mainiton nga pagtimbaya ang gipaabot ni Gobernador Digamo ngadto sa mga kadagkuan sa Gihulngan National High School subay silang pagsaulog sa ika-24 nga anibersaryo baguhay lang. Samtang dungan usab niini ang iyang mainiton nga pagtimbaya ang gipaabot usab ngadto ni Gihulngan City Vice Mayor Ernesto Reyes kinsa misaulog siyang adlaw nga natawhan. Kanunay nahimong mahinungdanon ang pagsaulog sa tunghaan sa anibersaryo sa ilang katukuran tungod kay minungdanon kining adlaw sa usa sa ilang mga opisyal sa lakbayan. Busa mato ni Gobernador Digamo kanunay usab niyang gila ang maong adlaw nga mahinungdanon ug angayan niya nga gahinan og panahon. Apan ibabaw sa mga minungdanon nga kasaulugan sa maong adlaw, mato ni Gobernador Digamo ang seryoso nga pagdagad sa kagamanan probinsyal alang sa mga panginahanglan sa kinatibukan nga sektor sa edukasyon dinhi sa lalawigan. Mato ni Gobernador Digamo kanunay nag-una sa prioridad sa kagamanan probinsyal ang pag-atiman sa mga panginahanglan sa mga tunghan. Kiniubos kanunay siyang baruganan nga obligasyon gayud sa tanan ang pagpatungha sa mga kabataan, ilabi na gayud ang gikan sa kabus nga pamilya. Gani sa sunod nga tuig, laing usa ka milyon ka pesos ang igahin sa kagamanan probinsyal alang sa Gihulngan National High School alang usab sa ilang kaniang proyekto sa maong tunghan. Because it needs the whole community to educate a child. Nakinahanglan og usa ka komunidad ang atong mahatagan og insaktong edukasyon ang usa ka bata. Maunang kami dili sa provincial government maningkamot pagpakigtambayayong kang Mayor Guido ug kang Vice Mayor Reyes ug sa tanang mga katawan dinhi nga manalimbigit kita para nato mahatagan gyud og insaktong edukasyon ang atong kabataan dinhi sa Gihulngan National High School. Samtang alang gyapon sa inyong mga sugid o kareklamo ipadangat kini ninyo sa cellphone number 0921-207-5236 sa Smart o 0905-606-6660 sa Globe. Mukha itong naglangkob sa lainusab ng edisyon sa Provincial Report Agosto 23, 2014. Hanto sa sunod simana lang sa itong padayon ng panag-uban aron paghatod sa mga minungdanon nga kasayuran sa mga programa, kalambuan, kalihukan ng uban pangkahimuan sa lalawigan sa Negros Oriental. Uban kang Jing Villaflores ug Lingling Militon, kinigyapo na inyong ubos kay Gala, Adrian Sidilio, daghang salamat. Sa bayod, sa lungsod, sa tibuok probinsya, magbigamo pa. Aron ang Negros Oriental, hulang mo, magbigamo pa.